Maayong buntag kanatong tanan. Maigsuon adunay panultihon or quotation nga nagingon. If we want to change our life, change our priorities. Kung gusto kuno nato usbon ang atong mga kinabuhi, kinahanglan pod usbon nato ang atong prioridad. Prioridad in the sense unsa man ang atong focus sa kinabuhi or unsa man ang ato ang focus nga values sa ato ang kinabuhi. Or unsa man ang ato ang mga prioridad. Usahay ang prioridad sa atong kinabuhi mapagan ni siya kung musimang pod ang ato ang moral priorities sa kinabuhi. For example, karong panahona daghan man sa ato nga kanang gitawag og mga pet lovers. Na bitong mahilig sa mga animals, maskin ako usa ko niana, daghan karon ang nagbuhi og mga hayop, nagbuhi og mga iro, iring, langgam, baboy, ug unsa pang klase nga mga hayop. Unya daghan po karong mga facilities nga adunay mga pet facilities. Gani, daghan po ang mga mitumang nga mga pet hospitals para sa mga hayop. Diha sa panimalay, kadaghanan po sa tua, daghan po ang mga nag-adapt o mga pets tungod kay mao naman ni ang ilahang gusto. Sabi itong magbuhi og mga hayop. Pero usahay pod kanami itong adunay mga panahon or adunay mga oras, adlaw nga kanami itong ang atong focus or attention, no? Aduna ko isa ka amigo nga aduna pod siya daghan nga mga pets sa iyang kinabuhi. Usahay sa sobra niya ka pet lover, ang iyahang oras sa tibuok adlaw adto na ang atensyon, no? Sa maong pet. Unya adunay panahon nga pagsakit sa iyahang usa ka pet niya, dako na kay siya gasto. Dako na kay siya gasto. Daghan na siya tambal nga napalit, daghan na siya pagkaon nga napalit. Unya, sa maong gasto niya, pagkasakit sa iyahang trabahante, sa ilahang panimalay, wala niya gahini og oras, wala niya tagay og panahon. Unya, kung makabantay ko, or even kamo, kung makabantay mo, or kita, kanang atong mga pet pod usahay, nga mugahin kitag oras, panahon, resources, expenses, dako kay tag gasto. Unya usahay pod kung atong mga miyembro sa pamilya ang magsakit, mantiniran na lang nato og binisaya, no? Mantiniran na nato og binisaya, tayhop. Aduna bitaw to usa ka istorya nga adunay usa ka lalaki nang apply og trabaho. Unya pag pang-apply niya og trabaho, nakakita siya og trabaho sa usa ka subdivision, gikuha siya. Ang iyahang amo, pet lover, kinahanglan kay siya og katabang sa ilang panimalay. Unya dito niya nadiskubrihan nga ang iyahang trabaho tigpakaon sa mga hayop sa maong amo. Nadugay niyang apply, nadugay niyang trabaho,
nakarealize siya nga miingon sa siyang amo, "Sir, mas maayo pa siguro mga apply na lang ko isip usa sa imong mga pet. Kay breakfast, lunch, dinner, ado naman siya'y prioridad." Kini nga kasinatian mga igsuon or pangutana or priorities, aduna kini kalambigitan sa atong nadungog nga ebanghelyo. Sa atong ebanghelyo, ang mga tao nga miduol kang Hesus, mas concerned pa sila sa mga baboy nga gisudlan sa yawaan, dili sa mga tao. Ang ilang concern, dili ang tao, kundi ang economical damage. Concern sila sa baboy tungod kay mas bililhon pa kuno ang mga hayop nga nasudlan kaysa mga tao. Usahay sa atong kinabuhi, mas focus kita sa atensyon sa mga material nga butang. Mas focus kita sa atensyon sa materialistic nga butang. Mas focus kita sa atensyon sa atong mga pets apan wala na nato usahay natagaan og bili ang atong isig katawo. Wala na ato nataag prioridad tungod aning gitawag og distorted values, distorted images nga usahay mawala ang atong passing sa atong kinabuhi. Mas concern na kita sa economical damage tungod nawala naman punta sa maong priorities. So mga igsuon sa atong ebanghelyo or karong adlaw, isip pagsugod sa bulan sa Hulyo. Hinaut paunta nga isip pamalandong ato pong apilon sa pagpamalandong ang prioridad sa atong kinabuhi karong adlaw or karong bulana aron sa ingon diha makadasig kita ug makapaminaw sa atong kaugalingon ug unsa man gyud ang ako ang prioridad karong bulana o tuiga. Unsa man gyud ang akong prioridad isip estudyante. Unsa man gyud ang ako ang prioridad isip ginikanan. Unsa man gyud ang ato ang prioridad isip usa ka komunidad. Aron sa ingon ni ana, dili kita mawala sa passing o dili kita maapil sa distorted values sama sa mga tao nga mas concern pa nila ang material or economical damages kaysa ilang isig katawo. Hinaot paunta.